Hi, i-update ra nato ni ha kaning nangutanang pila kuno ka followers o pila kuno ka video imong ma-upload usa ka makapasar sa vlog aning Facebook. Kay naamang yung mga bag-ong nag-vlog niya nangutana sila og unsa gyud kunoy patakaran aning Facebook. Abi ninyo swerte kayo moron nga bag-ong nag-vlog. Tungod kay sa una lahi ra kayang patakaran og sa karong 2025 giusab na ni Meta ang ilang takaran. Sa una kinahanglan kuhaon pa nimo tong pila to 120 minutes viewed dayon kuan 5,000 followers. Yun kinahanglan ma-monetize ka sa una. Tulo to ka klase. Ang una ma-monetize ka sa stars, then ikaduha ma-monetize ka sa kanang ads on reels ug sa kaning kuan ning in-stream ads. Kanang star mao gyud na unang ma-monetize sa una, dayon sunod in-stream ads, kaning ads on reels kay dali ra man ka makuan sa reels kay daghan mag-view aning reels. Dayon ang ikatulo kaning ads on reels lain-lain na sa una niya karon ang bagong update ana 2025 giusa na ng tanan sa katong content monetization program o makadawat gani mo ng content monetization program lipay na kay mo kay mauna na siya dala na tanan gikan sa ads on reels, in-stream ads, stars o kanang mga bonuses mo nay mo earn dito nimo imong mga diha sa picture o sa mga text. Mo nang swerte kay mo rong bag-ong nag-vlog mo nang manikamot ra mo upload og video nga inyo hagyod kanang kaugalingon ninyong content. Ayaw mo panguha og content sa ubang platform para ng mga TikTok ayaw mo panguha na kay bisag viral pa na inyong mga video basta kinuha ninyo sa uban dili gid mo papasaron na ni Meta. Ang importante ron bisag ginagmay kay inyong views basta kay kaugalingon gyud ninyo mora ni bantay. Likay nyo pud ang pag-upload anang nay mga music ba pareha ng mga kanta nga mga sikat inyo nang i-background sa inyong mga video makapiright man mo ana. Pero sa uban okay ra man ang copyright kay kuan man na siya ning mo earn man gyapon ng vlogger ana. Pero ning ginagmay ra kay mananghin pa man mo sa owner anang kanta unya hatagan mo 20-80 ang sa tag-iya 20% ang sa kanang nagkuhaan nga video unya og nag-viral na gamay ra kay inyong ma-earn mo na nga manikamot na lang mo kaugalingong video para bahala ginagmay ang views mas dako kag ma-income kay kaugalingon man gid mo wala man kay bahinan galing kay kaning pag-vlog god daghan kag bantayanan og bag-o pa ka basta masipyat ka magkamali ka kanang mabayulisyon ka tungod kay daghan kayong violation nga wala nato nahibaw-an. Ang uban gani kaning pananglit nag-video ra kag kaning mga away usay mabayulisyon po kana na po kay mga video nga mga bata nga kanang imong gipasagdaan anang kadalanan walay kabantay mabayulisyon gyapon ka stricto kay ni si Meta. Mas lahi-lahi og patakaran ang YouTube o kaning Facebook. Ang nakagwapo ra gyud sa mga nag-vlog karon kay dali ra mo ma-monetize kay kuan ra man i-invite ra man dili man mo makuha og katong mga patakaran nga 120 minutes viewed og 5,000 nga followers. Bisag pila pay followers nimo ron basta i-invite na ka sa content monetization program. Okay na, pasar na ka. Ang imuha na lang buhaton dayon dungaga nimo imong improve nimo imong mga video, i-upgrade nimo nga magkagwapo imong mga video o kaning imong cellphone. Di cellphone nga gigamit nimo pag video kinalang magkagwapo pod madugay kana mo invest kag mga gwapo nga materialis ba kay ako pilmiro na kong pag-vlog bati pigid kay akong cellphone maglisod pa gani kog upload kay dugay kayo hinay kayo yang kuan gagmay kay imbi ba madugay ni palit na kog lain brato ra gyapon kay para maarang-arang gyud pero 60 kuan ra sana 60 MB ang yang phone storage di gyapon kakaya sige kag buhat og video di gyapon kakaya dali kay mapuno unya muhang nandi palit na po ko sunod nang nakakwarta-kwarta ko palit na po ko ng mas arang-arang gid siya 120 gigabyte ang iyang phone storage manang arang-arang na karon pero usay mo hang gyapon siya og mag-edit ka manang dako kay kag buhatonon aning vlog nga kanang ipang-upgrade nimo para mo arang-arang ra gyud. Salamat.